Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I was so devastated when Alan cheated and broke up with me. I went to a bar ug nagwalwal og maayo. That night was the first time I got so drunk. Then ay nibira na ako, mao na ako nahinumduman and I passed out. Nakamatar ako nga naan ako sa usa ka kwarto. Wala ako kasabot sa kong gibati. Desperada na kay ko ato dyan. We had a short conversation nga wa ko kahinumdum unsa. And then the next thing I knew is that he's kissing me. And then bam, we just had sex. Pagka morning ato, dito na ni sink in ang tanang tears starts to build up in my eyes. Nahitabo ang di angay mahitabo. Grabe yun na akong pagmahay atong mga panahuna na sangko gyud hangtod langit. Nakita na ko kung bag sa may lamesa ug nakadecide ko nga muhawa atong kwartuha. But pagawas na ko sa kwarto, nakita ko lalaki nga galingkod sa sofa. Laki nga magsurok akong dugo sukad pa sa high school. Laki nga grabe jud kaayo ka chicks boy. Lalaki nga heavy ka palakero. And the one thing I'm referring to is Kyle. Barkada sa kong kuya. By the way, mayong adlaw sa tanan day. Dugay na kay ko ganahan mo share sa kong story diri, pero kaniliging tapulan ta mo type mo nang karon pa jud. Since I can't reveal my true name, panganlan lang nako akong kaugalingon og si Sam. Shortcut for sampung mga daliri, kamay at pa. Bitaw. Way uyab ang nagbasa. Joke. Ako i-share ninyo di ay akong love story. Nahitabo ni siya years ago na. But before that, tagaan sa tamo gamayng background sa akong life. Tulo may kabuok, ug ako ang youngest and the only daughter. When I was 10, my mom died due to leukemia. And 6 years after naminyo si daddy og lahi. Dili ka anak ang bago ni daddy maong iyahaming gitreat nga tinuod niya nga anak. We were so lucky kay she was very nice. Though lahi ra jud si ma'am og love, pero gipangga pud ming mamita. Few days after I graduated in college, giatake akong daddy ug namatay pud siya. Moto nga nagkabuwag-buwag mi sa akong mga igsuon kay iyahay naman sila og work samtang ako nangita pa. And darin jud magsugod ang unod sa akong confession. Nagkakami ni Allen pag 3rd year high school na ako. Dili pod lalim ang nagian ni Allen nga pagsuway, usa pa mi nagkauyaboy. Giasasan jud og maayo sa akong pamilya ba. Moto nga miabot among relasyon og 6 years. Our relationship was almost perfect for me. I thought simbahan among ending, but then it turned out sukwahi sa akong expectation. It was his birthday and I decided to surprise him. Niadto ko sa iyahang trabahoan og nangutana kung asa si Alan. But one of his office mates ni Ana nga, "Hala ma'am, wala ra ba ni overtime si Sir Alan kay mag-date daw sila sa iyang uyab?" I don't know kung nakailabas siya na ako nga uyab kong Alan or basig bag-o siya sa ilahang gitrabahoan. Nahugno akong kalibutan ato. Kiniana siya nga mag-overtime daw siya. The day before his birthday, we had an argument about Janine kay daghan naman kayo rumors about nila. I confronted him but he got angry kay lagi daw mas mutuo pa ko sa uban kaysa niya. Bisag ako argani siya nga gi-confront. Nya mao na to nga nag-away na noon mi. Samtang ko gapaabot og sakyanan, nakita na ko iyang amigo og didto na ako na-confirm nga naagid siya ilain. Si Janine. Si Janine nga amiga ra daw niya. Si Janine nga di daw nako dapat silosan. Sakita naman lang yod sa dughanoy. Iya ko nga gibuang.
I called him og iyang gitubag. I asked him kung asa siya and he told me nga nag-overtime lagi daw siya. Double kill. I told him nga nako siyang workplace and there I started crying. He told me to stay kay magistorya daw me, then he hung up. Minutes later, nabot siya. He asked for forgiveness og iyahang giistorya sa kuan tinuod. Sumoto nga gipapili nako siya. And he chose her. Mingon si Allen, sorry kayo nga namaka ko ni mo Sam. Nangitar kog timing para isulti ni mo ang tinuod. You were almost perfect. Believe me, you've been so good to me for the past 6 years. Please don't blame yourself. It's just that nga mas happy ko ni Janine karon. Please let me go, Sam. Someday makakita rasad kag laki nga para imuha dyan. Ako siyang gitubag. That's BS. Wow, Allen ha. 6 years. 6 years na tabi. Sa imong tanawin, ana lang kadali ang tanan. Len, please stay. Let's fix this. Pagsuwaya rin ni nato. I can give you another chance, just please stay. Kaya na kong tumbasan ang love ni Janine ni mo. Ipaubusan na ako ang pagkababayan ng apart. Grabe na akong hinilak o hinangyo niya dyan. Pero may tubag si Allen sa kuha. I'm so sorry, Sam. Wala na kay choice. Bunti si Janine. Ug ako ang papa. Damn. Savage. Nidagan ko og niparag taxi. I heard Allen call me but I did not mind him anymore. Gilamon ko sa panghitabo. Pain blinded me. Pagmotong ni adto ko sa bar, niya nahitabo ang tanan nga di angay unta mahitabo. Sumao na to. Pagkakita na kong Kyle, wa ko kasabot sa akong gibati. Lisuda kaayo i-sink in sa tanang nahitabo. Gibawagan ko sa kong uyab, and I just lost my virginity to a man whom I don't love. Yes, virgin pa ko ato nga time. Allen and I never had sex. Kay ganahan jud unta ko nga mao na akong gift sa akong husband. And siguro that's what Allen needs nga wala niya nakuha nako, for he knows my principle. Mong nakaana ko nga wala na jud. Wala na jud ayo akong kinabuhi. Mostorya pa unta kong Kyle pero I left. Niuli ko sa mua nga wa ko kasabot unsay gibati. Kibaw mo sa nasulod sa akong utok. Magbigti siya. Amawa kayo pero wa na nilamon na akong sama ng loob. Naglutaw-lutaw na jud akong brain cells, then suddenly my phone rang. Natauhan ko atog nag-expect na si Allen. Sumotong akong gitubag og sa dihang lahi man diay. Mingon siya nga please magstorya ta. Muanha ako sa inyo ha og panindigan di ka. Tubag ko, nga Kyle, wa natay angay istoryahan. Besides, nga nugod tawong imo kong panindigan, nga di man ko mabuntis kay kausara man sadto. Ayaw na lang istorya ni kuya nga naay nahitabo nato. Mao na lang na akong ihangyo. Sumoto nga gipalong dayon nako. Wala ko'y gibuhat whole morning kundi nagsigig tan-aw sa kesame hangtod nakatog na lang ko. Nakamata ko nga dapit hapon na. Ug paglingi na ako sa study table, nakit-an ako si Kyle nga nagtuko, nya himbing kaayo anto. Nya na siyang kilid ang sako sa ivory, nga ambot unsay sulod nga iyahang gihigdan. Nakuyawan ko kay murag na ay nausab sa kong kwarto. Wala na among mga picture ni Allen.
Ang teddy bear o ubang mga pillow nga gihatag ni Allen kay wala na sad. Akong gi-check akong cellphone ug ang wallpaper na kay picture na sa akong family. Gihilabtan jud niya akong mga gamit. Wala ko kagwanta, gipukaw na ako si Kyle. Ako siyang giingnan. Nganong naakani? Yun sa nimo pagsulod. Imuha pa jud nga gihilabtan ako mga gamit. Bagaa jud nimog naong no. Ibalik tanan nimong gihilabtan. Mitubag si Kyle. Unsa sa tanan? Na ako diri kay ni ana ako nga moanhi ko. Ikaduha na kasulod ko kay wala nimo gilak imong pultahan. Danghag jud ka permino. Unsaon na lang og naay daw tang tawo nga nianhi simba ko. Patay na kadaan. Tulog mantika rabakay ka. Ug naay mga butang sam nga dili na mabalik pa. Tubag ko, busit jud ka no. Ikaw ba to ang daotang tawo ni anhi karon? Hawa na direbe kay di ko ganahan mo atubang sa tao karon. Mitubag si Kyle. Sam, sorry. Sorry jud kayo sa akong nabuhat. I'm so sorry I didn't know nga you're still. Wala na ko siya gipahumanog, ako siyang gingnan. Aha ka Kyle, mura sa gagdi ganahan. Maobi na imong ampay. Kalimti na nga naay nahitabo nato og labaw sa tanan. Ayaw jud ipanabi sa uban, especially sa kong kuya, kay patay jud ka na ako. Just act like nothing happened. Okay na ta. Uli na didto niya ibili na imuhang gipanghilabtanan na. Ako na gyud siyang gitukmod padong gawas guys. Kini surok na sad akong BP. Pagkaugma dayon ato, naka-decide ko nga moadto sa Mindanao ug didto na mo settle down kuyog si Mamita. My kuyas asked me kung anong sudden kuno kaayo, then I told them nga nag-change of plans ko. Nag-ilis kog SIM card nga gipang-delete na ko tanang pictures namo ni Allen. 2 weeks after ato nakasuludan kog work sa munisipyo, kay lakas man kaayo sa Mamita dadto. Every time makita kog butang nga makapahinumdom nako ni Allen, maghilak-hilak dayon inyong lola mga besh. Pila ka adlaw ang nanglabay naka-feel ko og something nga wala jud ko kasabot og naunsa ko. Ako ra to nga gipasagdan kay basig bunga ra siya sa stress nako sa mga nanglabay nga adlaw. And then one morning while nagprepare si Mamita og breakfast, murag habwaon jud akong tiyan sa baho sa isda. Nagsigi kog suka ato jud. Di man ko hilig anang Korean sa una, but suddenly pagkita na kong Lee Min-ho, mura naman kog mabuang niya eh. Poster here, poster there, poster everywhere. Then one time giduol ko ni Mamita og yatagag paper bag sa Rose Pharmacy. Akong gipangutanag unsa pero ana siya nga ablihan daw nako. Kibaw mo unsa? Pregnancy test mga bayat. Pregnancy test. Feel daw niya nga buntis ko. I was so nervous nga basig tinuod. Nagsigi gyud kog ampo nga dili lang unta. Dili lang gyud unta. Sa akong gigamit. And then bam. 2 red lines are slowly showing up. Positive. I was so naive not to notice the signs. Buntis ko ug si Kyle ang papani. Sumoto, nga paggawas na ako sa CR wala ako kay bawo unsa akong gibati. Mamita didn't wait for me to hand her the PT. Kikuha niya dayon. Gipangutana ko niya og unsay nahitabo og kung kinsa ang papa. Gi-explain ako niya tanan. Thankfully, she understood and assured me nga atimanon ko niya og akong anak. Swerte kay miniya nga bisag dili miniya kadugo, giisip miniya nga tinuod nga anak. Ako siyang gihangyo nga dili lang sa istorya nilang kuya, and she agreed to it. Then fast forward, niabot ang time nga giistoryahan ako si Kuya M. Ang among kinamagulangan. Via Skype, kay naaman siya sa Manila kauban niyang pamilya. Ako siyang giistoryahan tanan except sa kung kinsa ang papa sa bata.
Ana ako niya nga wala ko ila. I thought iya akong kasabaan but then he just cried ug ana siya nga dili daw nako i-abort ang bata. Panindigan na lang daw nako. Weeks ra pod after akong gistoryahan pod nako si Kuya L with the same flow sa akong gistorya sa akong kamaguwangan. Morning nga kuya nako ang barkada ni Kyle pagka high school hangtod nga nag-college. I told him nga itago akong pagkabuntis kay di ko ganahan na ay daghang makibaw. Samot na si Kyle kay di man jud ko ganahan niya. Gikasabaan jud kong Kuya L. Gidawat nako tanan niyang kasaba pero in the end nadawat ra man niyang tanan. My life in Mindanao went well. Though sige kog suka ug daghan kay kog mga gipangalaan during my early months of pregnancy pero laban ra. Gipaundang pod ko ni mamita og trabaho ug nagplano ko ato nga mo abroad ig panganak nako. I am 6 months pregnant kan decide akong Kuya L nga magpakasal siya. Ilang wedding kay dinalian tungod sa mama ni girl nga naay stage 4 cancer. Ako siyang giingnan nga dili lang kumadto. Samot na kay pagkakita nako sa program ang gihang best man kay si Kyle. Pero nihangyo gid siyang maayo nga padtuon mi ni mamita og pakantahon ko niya. Di man kay ko nindot og tingo guys. Sakto lang yun para mga tagak ang tiki kay mo pakpak. Bitaw. Though at that time I was not ready nga mobalik og Cebu, but for the sake of kuya kay labman, hala na lang. Pagpadulong palang gani namo sa mua, didto ko nakaingon nga wala pa yun ay ko naka-move on ni Allen. Kay every time makalabay ko og lugar that reminds me of him, mutulo akong luha. Wa jud kibae. Sumao to, nga pagkaugma na ato kasal na ni Kuya. Nisayomi ni mamita para makalikay sa traffic kay adto manggod giheld ilang wedding sa lugar ni ate girl. Pag-abot mo sa resort nga gistayhan nila, gikulbaan ko knowing nga 99.9% na si Kyle diri ug magkita mi. Wa jud magpalibak ang puing. Mao gyud say paglingi nako sa entrance, mausad gyoy pagsulod po ni Kyle. Kalahuson ko or dili ato nga time pero kay gisugat man mi sa anak ni Kuya M. Sa motong walay choice ang buntis. Pagsulod jud nako sa hotel room ni Kuya, nalipay ko kay arang-arang kay wala si Kyle. Kibati man og kaihion ang buntis, so niadto ko sa CR. Pero lock ang CR. Nangutan na kong Kuya kung kinsay na sa sulod ug sa dihang ni kalit magablioy. Nya si Kyle mandiay. Inahak. Kuyawa naman lang jud nako nga mura kog nakaihi. Then mayon si Kyle, nga oy Sam, ikaw manday na. Pinay smile dayon sa dragon. Mitubag ko, nga ako bitaw ni. Excuse me sa kadali, pwede ako na say mag-CR. Wala jud ko kabalo sa kong gibati ato. Sige pa jud og sikad akong anak, murag nakadetect guro nga naiyang amahan. Ako sa tawon nga gihikap-hikap og ingnan nga, nak, sorry kaayo kung dili ti ka mahatagan og complete family. But I promise you nga ihatag nako tanang love that you deserve. Then fast forward, the wedding went well. Simply ray lang kasal, yet it was very elegant and full of love. Simple ray lang kasal, yet it was very elegant and full of love. Ato giheld ang reception sa resort. Gamay ra ni approach nako og nangutana, but I know. I can see it in the eyes of the people who knew me nga daghan kay sila questions, but because mamita was always beside me, maong maikog ang uban. Mga alas 9 ka pinaguro atong gibati ko og kakapoy, so I told mamita nga moadto nako sa kwarto. Niya na siyang ihatid ko but I told her not to kay di ko ganahan nga mabother siya hang kay istorya. Pagpadulong na ako dito, nasugatan ako si Kyle. Ako raon ta siyang labyan pero maingon siya, kinsay papa nasa. Sa kong nahuna, wow ha, fast talk with Tito Kyle man. Limi kay nun nga, ikaw bisita ka. Gibinlan pa jud ko ni mog bata.
Sa kadaghang babae nga imong gihilabtan, usap pa jud ko sa imuhang gibinlan. Pero akong gipugnan ng akong kaugalingon. Ako siyang gingnan pag umangko ni mamita. Then I gave him a fake smile. Mitubag si Kyle. Mao ba? Congrats, dali arago di ay. Pila naman nakabuwan. Then mitubag ko, hapit na mo 7. Ikaw, kanusa ka magminyo? Aha ka, leche. Nagmahay jud ko nganong nangutana ko niya ato. Mitubag siya. Magpari man ko Sam. Bitaw, wapa man ko'y nabitik oy basin pohon. Kuaw niya ka na kog singer ha. Wala ko kay bauog nganong mura kog nasakitan dere or maybe effect lang yun siguro to sa kong pagbuntis. Nga anak ba sila mas sensitive daw? So ako siyang gitubag. Nga pohon Kyle, maing lawas. Sige, muadto na ko. Nihigda ko og nag-reminisce sa gisulti ni Kyle. But I always taught myself to look for the beauty in it. To look for the beauty in the faces of the children and be grateful. Bitaw, back to the story. Pagkaugma ato, sayo kay ko nga nakamata kay gipuka ko sa kong anakis. Sipat kay siya jud. Naka-decide ko nga mo gawas kay maglakaw-lakaw adto sa may dagat. Ug sa dihang gisugat man kong Kyle dayon oy. Nakuyawa na sa tao ng buntis. Salbahisa jud niya oy. Demingon si Kyle nga kinahanglan ta magistorya Sam. Tubag ko, nga no, kasayo man oy. Unsa man na kay importante ba? Then mitubag si Kyle about anang imong gisaba. Dili ta dire kay nangatulog pa sila. I have no choice kay he dragged me in a gentle way. Gipalingkod ko niya sa beach chair ug mao kini ang mga panghitabo. Mingon si Kyle, wala ko nakatulog Sam. I'm very much bothered. You told me nga mo 7 months na naimuntihan. We did that thing 6 months ago. Ayaw ko ingna na sundan tog lain. Mitubag ko, kung moingon kog o, unsay mong buhaton? Mitubag si Kyle, nga ayaw kog bot-boti Sam. Ipangutanan ako imong kuya about ana gabi. Kay bawa ko sa iyang gistorya, wala daw kakaila sa papa anang imuhang anak. Kaniadto ko sa bar, niya nahubog kapag ayo ug mao na. Sam, ayaw gyud itago nako akong anak, nabi ako'y katungod ana. Mitubag ko niya, Kyle, ang nahitabo nato aksidente ra to. Okay ra jud kay nako og dili ko nimo panagutan. Tubag si Kyle, ibutang tala nga aksidente Sam, pero naay bata involved. Di ka malipay nga matagaan ni mong buo nga pamilya ang bata. Why not give it a try ka? Basin day mo work. Paningkamutan na ako nga mo work ta for the sake ni baby. Ako siyang gitubag. Nga Kyle, nakahinumdum pa kaatong ni Ana ka sa una nga, you won't settle for one girl kay they are just only pain in the asses. I know you mean it kay nakita na ko si mohang mga binuhatan. Dili ko ganahan mo settle og relationship nga dili tungod sa gugma Kyle. Sorry. Dili na ako kaya maningkamot nga ma-work ta for the sake sa bata. Ug mitubag si Kyle, nga intaon sa moy. That was way back years ago. Sorry sa akong mga binuhatan sa una. Buang na kung buang Sam, pero that one night changed the way I lived. That night wala kay ko nahubo. Just tipsy. Gipugan akong kaugalingon Sam. Pero you kissed me ug my walls went down. It was my first time to have sex with a virgin. Wala ko kabalo nga virgin pa day ka kay dugay good kaayo mo ni Allen. After you left, ay grabe kaayo akong konsensya. Ikaw ray babae nga gibati ko konsensya. I wanted to pursue you but you left. Og kahibaw ko nga off limits ka kay barkada mi si mohang kuya. So I let you. Believe me or not, gusto ko magpari human ato Sam. Nangyawat ko nga mapasaylo ko nimo og sa Ginoo. Pero naay rason ang Ginoo nga nung iyahan ning gibuhat ang tanan.
Matagay kog chance Sam. To prove you nga I'm worth it mahimong papa sa atong anak. Ug mitubag ko, nga I thought naka-move on ako nga okay na ko. Pero sorry Kyle. Si Allen pagihapon hangtod karon. Di pa nako siya kayang ilisan. Ug namalika si Kyle og miingon, nga wala pagihapon ka nakamatasam. For the record, nasay laing ka-fling si Allen karon. Mao na'y lalaki nga imong ganahan. To tell you honestly, bisag atong uyab pa mong Allen na naa siya'y daghang kabiga asam. Nagtuoroy ka nga anghel kayo si Allen. Gibutaan man jud kaniya no. Bahalag mo sugot ka or sa di, ingno na ko imong kuya nga ako'y amahan sa imong gisabak. Wala na ko'y pake kung maglagot siya nako or dili. Sumoto, nga he left me with no choice. Iyahang gistoryahan akong kuya. Wala ako sabot sa reaksyon ni kuya ato jud murag kasumbagon or dili. Mayo gani kay nayang asawa o gipugngan siya. Gikasab-an na sad ko nilang kuya. Pero sayop man jud nako maong akong gidawat. But then kay naa naman daw wala na sila'y mahimo pa. Sumoto nga giyatagan na ako siyag chance. Dili para manguyab nako or unsa but to do what he wants para sa bata. Nihangi o si Kyle nga mo stay sa ko sa Cebu for 1 week. Gitambagan sa ko ni mamita og nagkahinuklog kog slight ug maong nagpabilin ko. Dili pwede magpabilin si mamita kay unsaon na lang iyang trabaho dito po. Sulod sa isa ka semana wala gyud siya masipyat og usa ka adlaw nga wala niadto sa mua. Magdala siya prutas, gatas, or unsa pa na dira. By the way, Kyle is a civil engineer di ay. Alias rin tawo na akong gigamit ni Kyle ha. Ayaw in tawo no patakag mention og mga Kyle dira. Bitaw, nagka-schoolmate mi ani niya sa usa ka public school dari dapit sa Cebu. First year ko niya, third year high school siya. Sa una pa lang di jud na ako siya bet. Looks pa lang gani daan. Di mako ganahan og mga pution. Mas ganahan kong moreno. Nya murag iyang kalipay nga makita ko nga maglagot. Maka-high blood kayo iyahang kaulitan niya sungugan kayo. Ug magtagan na sila sa mua, saba pa jud kayo. Mura jud og way laing tawo sa balay oy. Plus daghan pa jud kayo kuya. Nakaana ko ato ay nga kawala gyud masira oy. One time ato gani nakadungog ko nga nag-istoryahanay silang kuya. Kung si Kyle, adong, maayuha lagi mo dala ni girl number 1. Grabe kayo, naka 3 rounds good may atong pagkamiaging adlaw. Mitubag si kuya, imo man sad good niyang giunhandong. Ako ang tato si girl number 1. Ako niya to diskartihan si girl number 2, kay murag humukon man sad to. Busted jud kaayo sila eh. Ang beauty ni Kyle, dili in tawon murag si Christian Grey ha. Layo ra kayo. Pero enough nga makadaig ang tawo niya nga naa jud siya itsura. Ug usab pod na sa akong gikalagutan. Iyahang gigamit ihang nawong para duwaan ng mga babae. Malipay jud ko sa una nga motubuan og buga si Kyle sa nawong eh. Ambot og nganong satisfying kayo. Natisok pod sa akong utok nga gisulti sa akong igagaw nga. Bahalag di gwapo imong mauyab basta ikaw ra say prinsesa. Kaysa gwapo, unya daghan mo. Samok jud kayo kung kinabuhi katong naa pa silang kuya pag high school, maong nalipay kay ko nga nawagtang sila sa kong pananaw pag third year na ako. Most of nga time nga nag-uyab ming Allen, niya gipulihan ni daddy si ma'am og lahi. I didn't say nga mamita was not nice. Mayon kay siya. Pero lahi ra jud ang tinuod nga ginikanan man. Anyways, kani si Allen, gwapo siya para nako. Pero si mamita ang pangutanon, sakto ra daw nga ikasuroy sa merkado. Bad kayo is. Lalahi manggod og mata ang tawo moong bahala kayo siya. Moreno siya, bright kay siya, pinangga kay niya iyang family. That's what I think makes him handsome. Him cheating on me, well, I didn't see that coming. Na-blinded yun siguro ko niya. Alisod jud kaayo kalimtan ang first love oy.
Sa relationship, dili jud assurance nga he or she will never leave you kung dugay na kayo mo. Suod na inyong pamilya or what. Kahibawo mo unsay mo matter. Love, guys. Love. Kaya if you love somebody, bisag sa kadaghang reason nga mubiya kaniya, you will find only one reason to stay. Sa moto, nga among 1 week nahimog 2 weeks niya nabtan og months. Mura ko atog na konsensya, kay feeling na ako burden kay ko kay wala ko'y trabaho. Padalhan ra ko mamita og kwarta para bayad og kurente og ban pa. Di man hinuon sad kay ko gastador kay Kyle provided me groceries. Sa inihinay guys, nausab akong perception niya. He was nice to me. Na wonder nga nung barkada sila ni Kuya. Naasad yun sila'y mga actions nga parehas. Then after a month kapin after sa kasal ni Kuya, nahibawan na ako through Kyle nga kaslo na si Allen. He told me kung ganahan ba kuno ko muadto ana agreed. Dito gikasal si Allen sa Lapu-Lapu ug didto rami naglingkod sa park kilid sa simbahan. Among naabtan kay hapit na ang exchanging of vows. When they exchange their vows, so grabe sakita na malangyod sa kundughan. Nakaanak ko sa kong kaugalingon nga, ako man unta nang naadiha karon oy. I know Kyle knew nga nasakitan ko ug when I start crying, he told me nga moadto na mi. Inside his car, wala na jud nako napugnan akong emotion. I cried. I really cried hard. Ni parking siya sa daplin ug gihakong gigakos guys. I'm so very vulnerable at that time. Sa kadaghan niyang gistorya ang ako radyon nga nahimduman, kaniya na siya nga sometimes heartbreak is a blessing from God. Kay mao daw na way nga iyahakang i-save from wrong people. Murag something in ana. A moment after ato, he kissed me. Dili kiss nga murag nagtsula beshes, but a soft kiss and he said, ayaw kabalakasam. Nara ko, I love you. Then during my last months of pregnancy, niya na si Kyle nga kuyugon ko niya sa balay kay delikado ako raw sa. Masa na isulti nilang kuya og mamita mong wala na lang sad ko mi pala. Then one day ato, I can feel something I don't understand og unsa. Feeling nako nga kaanakon ako. Wa jud ko nasipya. On the 11th day of February, a healthy baby girl was born. I let him decide the first name of the baby kay ako sa second. I was thinking to name after him kaysa tinuod lang ihang second name kay pambabae man gud. After seeing my baby, nakaingon ko nga the pain was worth it. For the first time, I saw him cry. After me ma-discharge, we decided to stay at his house kay mas komportable daw dito, kay well ventilated. He was a good father. I can say nga pinangga dyan niya si baby. Kanang mahilak ang batay kagabi mo bangon day na siya niya mag-alikasa. Maloy na lang good ko kay no gikapoy po siya siyang trabaho, mo insist ko nga ako na lang. As days passed, na-realize na lang nako nga love na day nako siya. So kad minamalhin siya hang balay, he never missed a day not saying I love you. Ipagdong katulo. Padulong paglakaw or bisag kano sa. That was I think April nga na-response ko siya hag I love you. He was so shocked. He even made me repeat it 3 times and that was the first time nga we made love. Swerte. Wala ni mata si baby. Di man sadsaba si mami. Bitaw. On the month of August that year, we decided to celebrate my birthday in Camotes Island. Kaya according to my friend, wala man kuno'y daghang tourist ani nga time. Naman si mamita sa mga adto,
Motong she insisted nga siya lang say bantay ni baby, maong nakaikyes mi kadali. So dito siya ni propose na ako, maong that island is close to my heart jud. Ambot og maka-imagine ba mo sa situation, pero kay laisyo man na inyong imagination, try to figure this out. Naami ato sa usa ka cave, if wa pa ko masayop, kay that was Tinobo Cave. Mingon si Kyle, love, na ako'y na-discover nga bag-o nga technique sa swimming. Ako siyang gitubag, oh, kabuang ni mo Kyle ni sugmat na sad. Tubag siya, hindi ka ganahan matanaw? Dolphin style ra ba ni magmahay jud ka? Ako siyang gitubag, nga buang jud ko eh. Unsa man ang klasiha eh? Dahil may katawa ko. Pero sige, ipakita daw na imong bag-o nga na-discover be. Then may tubag siya, nga sige ha, iphi ko hangtod katulo. Nipalay siya na ako guys, mo to nga nag-ihapod din tawon inyong tiya. Pagka 3, nilangoy siya si Lalom. Wala yun ko kitag dolphin ato oy, pero pag abot niya sa akong tungod, ni ahon siya og niisi. Kagwapo sa akong baby boy oy. Gwapo na karon. Then nag-amarge din siya gistorya og pinaka-last kay he showed me a red box with a ring in it. Wala nako nagpa-thrilling pa mga baya. I said yes. We decided to get married on September 27. That was his birthday po. Then pagka-October lang, God gave us another blessing. Ihatagan mi niyag bag-o nga family member. I am 2 months preggy, sharp shooter jud ang Kyle no. Bitaw. Nag-control me for the past years kay we want to give our full love and attention to our baby ate. And a month after, she said nga she wished to have a sibling na. God grants her wish. We are so excited to see baby number 2 soon. For the past years, Kyle and I have been together. Makaingon ko nga he was really a good man, husband ug father. Nasad siya mga flaws, but he is indeed one of a kind. I love him so much and I thank him for everything. I guess one wrong move is not the best and most suitable hashtag for this. So akong i-change sa blessing in disguise. To everyone, everything happens for a reason, guys. May mga reason nga dili pa ninyo ma-unlock dayon, but I know soon you will. Usahay you lost people because naapay mga tao nga worth feeling in their spot. Kumbaga, it is really God's way para maadto kaniya sa right person nga iyahang prepare para sa mga. Just be patient. And para sa mga teenagers dira, daghan gani ana nga my story was nice kay tungod lagi malawat pad or pocketbook. What I went through guys is not really good. I shed mga pila pa ka liters of tears tungod sa akong mga nagian. But as I said, everything happens for a reason. Liquor is not the solution if you have problem. Dili na siya makawalag problema. Makadungag panoon sa problema usahay. May lang lagi og ang makapabuntis ninyo na stable nga trabaho og willing panindigan. Kung namoy problema mga bayat, let the problem itself. Bitaw. Just kneel down and pray to Him. Kay mo biya na tanantawo sa imuhang kiliran, but He will never leave you no matter what. So ato mga nay uyab diha kung ganahan ka makabawo og true love na bagyod na, just read and make 1 Corinthians chapter 13. If na imong partner ana tanan, then it's indeed true love. This is Sam, signing off. Ladies and boys, dunga na sa tag-ingon. Sana all.